Human sa linog, gipang inspeksyon dayon sa Mandawi City Hall ang mga government structures pagsiguro sa kaluwasan sa mga mugamit ni ini. Ani ang report ni Nico Sereno. Uban ang mga engineers gisusi ni Mayor Jonky Uwano ang pipila ka mga eskwelahan. Sa City Comprehensive High School, ginagmayng liki o hairline cracks ra ang nakita nila. Ang ubang teams sa syudad misusi sab sa ubang mga eskwelahan aron matino ang kondisyon. Mangayo pa og report ang mayor, una mo desisyon kabahin sa klase sa musunod nga mga adlaw kung ipadayon o isuspenso una. Samtang lakip sa gitan-aw ni Uwano kaganiha ang mga buildings sa City Hall. Giuna ang bag-ong natukod nga annex building. Ginagmay ra hinuon ang natala, sama sa liki, nahuso nga aircon unit ug uban pa. Matud sa mayor, mamahimo pa hinuon kini nga mapapaayo sa contractor. Wala pa ginanamo na officially received yun, na gi-receive na gi-turn over na sa contractor. So sa akong pagtuo, murag 5-year warranty mo siguro na siya. May 1-year retention Ang retention. Pero ang warranty na 5 years. So kita man mo naman to yung mga, di ba siguro grabe yung kayo ang damage, pero ilan na obligasyon na. Matud sa labaw sa City Disaster Risk Reduction Office, sa inisyal nga pagsusi sa epekto sa Mandawi, wala kaayo sila'y natala. Reporting period na to, paluas Ginoo, wala tayo mga minor and superficial cracks na to kita. Samtang mipa-deploy ang Mandawi City DRRM Office ug 14-man team aron mutabang didto sa Bugos City. Gawa sa pag-abag sa rescue operations, lakip sa gidala nila ang water filtration system equipment aron magamit didto sa norte. Depends kung until needed. Yes. Pero ako lang yun, sa din ako gi-deploy dayon. Ako sa gipasiguro ato adire no sa City of Mandawi. Then okay naman. So naman to ni allow na ko na i-deploy na sila early this morning. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.